sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magmadal sigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan. Naganda mo kuluyan sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Kuha ulo lalinon ang Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhin ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Ginoo, niining taknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Og salamat nga hangtod niining mga taknaa pabilin pang gawasnon ang imong pulong nga ikasabod dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa o Dios, panalangini kini nga estasyon, panalangini ang tanang mga taong nagapaminaw nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug unya sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Iban lang kay tungod lagi nahibaw mo nga kuan man kanang wala tay enough time nga atong ikahurot gyud pagbasa sa mga text messages. So ang ato nga himuon ani kuan lang kanang iban-iban o anam-anam. So ingon na lang ni ana. Well,
Sa dili pa ko mo irog ngadto sa unahan, no, atong pasalamatan di ay ang Jobstar Printing Services nga gi panag-iya ni Mr. and Mrs. James Suri Punay Miralles og ni Ma'am Jufel Dihito Miralles, no. Nakaabot na diri sa ako ang tulo ka book t-shirt nga inyuhang ginyong giprintahan. Thank you gud kayo, very ideal gyud, nindot gyud kayo, mga maayo og quality, no. Tulo ka book t-shirt di sa ako, no. Salamat sa Jobstar Printing Services, no. O niya ato sad pasalamatan si Mayor San Simura diha sa ang bagitong kuan na mayor diha sa Daan Bantayan nga mudagan pod pagka congressman. Mayor, nakaabot gid in town diri sa amo ang imuhang sweatshirt, no. Salamat kay ring imong sweatshirt niya gitagaan mi diri, no. Thank you so much, Mayor. Niya okay, kanana ang hope nga okay ra pod ka uban sa imong pamilya. Well, itay basahon higala, sir, maayong gabi. Kanunay gid ming nagsunod aning inyuhang programa og maayo kayo. Salamat si Bubit din. Okay, daghang salamat brother Bubit, no, sa kanana ang inyong pagpaminaw pagsunod sa ato nga programa. Niya patay payusa. Okay, okay, ato ning basahon. Okay. Sir, maayong buntag. Ang inyong programa amo na manggidning nabatasan nga maminaw mi ang akong anak nakasag-una sa inyong awiton sa dili pa mo magsugod sa program kay mag-una man ang kanta, ang bala ang kasulatan nasag-ulo na sa akong anak. Ang akong anak naanad na lang pod pagpaminaw sa inyo kauban namo. Salamat si Ronald Death di ay ni inyo sad gihapon ning suki nga tigpaminaw. Okay, daghang salamat Ronald Death, no, sa inyong kuan. Salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. Okay, ni patay basahon. Sir, maayong gabi. Arminaw mis inyong duha ni Sir Libby. Inyo gid mi nga suki nga tigpaminawan. Kagahapon birthday sa akong papa. Og unya di man lagi sila parehas inyo og tinuhoan na agyoy baboy. Ang akong anak 7 years old pa kapin. Naunsa ba nga wa man mukaon sa baboy kay ningingon man nga tay kanang baboy dili gid na ipakaon sa Ginoo. Paminaw ra gud mo sa programa sa radyo, di ba? Gidili gid na sa Ginoo ang baboy nga kaunon. Salamat sa pagbasa, sir. Salamat sa pagbasa, sir. Si Runa ni ang inyong tigpaminawan. Okay, daghang salamat, Sister Runa. Sayo na nga imong bata, Kapin pa City. City News pa niya. Ingon na ni ana ang panghunahuna. Mas maayong ginibata kay dali rang musabot, no? Hasta dagko, dali ramang musabot. Pero ang problema lang yun, ang pagkadili lang yun musunod. Last text nga akong basahon kay Kuya John, maayong gabi. Amo unta kang imbitaron karong Sabado nga ari ka diri manimba sa amo, kuya. Kay gimingaw nami sa imo, dugay ka nang wa makaari sa amo nga simbahan. Okay, suri gyud kayo lang. Suri lang gyud. Kay unsaon nga naa naman tay na schedule karong Sabado. Kaganina gani, nanawag si Paririmi Sigarino, nagtuo siya nga maka-attend ko sa fellowship sa Kinawahan. Ningingon ko nga wa lang gyud ko makalugar tungod kay fellowship sa Nazareth, ako pod ang speaker, no?
So by the way, salamat sa tanang mga taga Nazareth. Well, higala si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maisad siguro Brother Libby nga imong makuan, imong malili usa diha atong monitor aron atong mahibaluan kung diin gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, maayong gabi mga higala no. O niya, welcome kamo sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kung asa mamurong gabi una na himutang ni Abas Pilipinas o tabang ubang nasod sa kalibutan. So kamong tanan, welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo kapadangat higala nga rin namo og mga mensahe. Pwede mo text mo sa among number ni Brother John or pwede ari sa comment section nato higala sa Facebook no. Pero alang sa wa pa makasulay og tan-aw, sige lang mo paminaw sa radio, pwede inyong i-search higala sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Makita niyo itong programa niya, palihog lang po no, i-share nato nga to sa mga friend ang ato nga program para nga ang ato mga friend makapamati pod sa pulong sa Ginoo. Okay, di ta magdugay ato ning basahon ang mga mensahe nga ato nakita sa screen. Ato nakita din si Jezreel Mas Aranyo. Amin. Okay niya po Mrs. Alex Leaban, maayong gabi na usab kaninyo Brad John, Brad Libby, watching from Mualbual. So, maayong gabi ni mo, Brother Moises, Alex Liaban. Aniya, salamat sa imong pag-pray o pag-love sa ato nga program. Aniya niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po kay Sister Chari sa imong pag-love o pag-pray sa ato nga program. O hinaot pa ang Dios magpanalangin, mag-uban sa inyong tibok panimalay. Anya niya po si Jard Espilita Alcordo. Mayong gabi Brad John o Brad Lib. So good evening Brad Jard no. Anya niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-love o pag-pray sa ato nga program. Anya niyang mensahe, mensahe po ni Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niining programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless Brother Ronilo. Anya niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa pag-love Brother Sonny. Anya ni pa'y mensahe si Jezreel. Amin. Anya niya po si Sister Gloria Ferrer. Good evening, Brad John, Brad Lib, og sa tanang mga naminaw. Watching from Lutupan, Toledo City. Okay, good evening, Sister Gloria. Niya po si Meliod Selasol. Maayong gabi kapaglaom, tanaw mi diri sa Kampurog, Villaba, Leyte. So, good evening no, diha sa tanan nga taga Kampurog, Villaba, Leyte or sa tibok probinsya sa Leyte nga naminaw karon atong gina-welcome. O niya ato po nakita ni si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat po sa pag-love o pag-pray nining ato nga tulumanon. O niya ato ning ipuli-puli gala ato ning lilion sab ang pikas nga screen alang sa mga nag-love o nag-like sa ato nga program. Harita unas man nag-love, nag-send og heart sa atong programa niya si Jezreel Mas Arenio, Florinda Manzo, Chari de la Cruz Nugas, Mirifel Vargas, Rolly R. Codira, Jeffrey Joseph Distora Nobabos. Okay, may gabi ni mo dong. Brad Joseph diha sa Lao, Bourbon. Niya po si Jard Espilita Alcordo, Jeffrey Punay Miralias, Jovelyn Edar Disabilia, Alger Lipon, Basilio Tero Notarion Jr., Nuna Hani Monterde Punay. Okay, arita sa mga nag-like mga higala, ato sa nakita din si Jeline Tero, Anisito Priscilias,
Meliod Silasol, Maricel de la Cruz, or Brother Eric, no? May gabi ni Brother Eric de la Cruz, diha sa daang lungsod, Medellin. Niya po si Ginaline Lumuntad, Rufino Morino, o Brother Ronilo Itang. Mao ni ang mga nag-like mahigala sa ato nga tulumanon. Aniya ato ning tanaw ning atong cellphone kay ato ning tanawon kay murag ni ay kuha ni ay mensahe nga ning sulod basig mao na ni. Okay, maayong gabi Brother Libby o Brother Jones. Okay, kinsa man ni number man ni ang atong nakita dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ning tanaw ning atong touchscreen mga higala. Salamat po ni Brother Samuel Saludar sa kuani sa South Cebu to dito nag-work karon. O niya salamat po ni Dong Sinser Sumalinog sa imong pagtalantaw ron dong. Maayong gabi nimo uban siyang panimalay. Anya niya po si Dong Bob Rituya. Sila si Ma'am Emilia at Imelda Galiares. So thank you kayo uban pa nato ding maglantaw nakig-uban sa ato nga tulumanon karon nga gabi. Ma'am, sorry gyud kayo Ma'am Mel. Sorry gyud kayo Pangumusta lang ko diha ni Pare Melvin. Nakalimot gyud ko kay pagbasa na ko sa imong message nalargo kog kalubat. Unya ni abot na lang pud sa punto nga nakalimot ko wa ko kahatag sa imong gikinahanglan nga number nako sa GCash. Apan salamat lang sa imong kasinsiro Sorry gyud kayo. Thank you. Okay, niya po si Jeneth Gamayon Jimayon Alanyo Sukurin, bago-bago ni nga kuan ngalan Jeneth Jimayon Alano Sakurin. Hello Pastor, maayong gabi from Manila. Gikanis Manila, Tagalog da ini. So good evening no. Janeth Jimayon Alano Sakurin. Ay niya po si Brother Rebelito Sigarino. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon sa radyo. So thank you kayo Brother Reme. Okay, dili ta magdugay higala pero karong taon-taon naamoy mga mensahe padangat dinhi ato ng basahon no. Ato ng tagdon. Kanya moadto lang sa tahigala sa pagtubag sa pangutan. Salamat po sa Adventist World Radio. Okay, thank you kayo. Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Ato ning ato ning tagaan og atensyon kining pangutana ni Rinaldo Amimita, no? Brother Rinaldo Amimita, salamat sa imuhang kuan dire sa imong pangutana nga nag-abot sa ato nga programa. Hello sir, dugay naming namati sa inyo. Unsa magyong tinuohan na ang ato nga subayon aron ta makaadto sa kaharian sa atong makagagahom. Salamat. Okay. Ako nga ako ning kanana ang basahon ang imong ko balik Brother Amimita. Hello sir, dugay naming namati sa inyo. Unsa magyong tinuohan na ang atong subayon aron ta makaabot sa kaharian sa atong makagagahom. Okay, daghang kaayong salamat Brother Amimita, no? Sa imuhang kuan, sa imong unsa ni imuhang pangutana dire. So nindot ni ang imuhang pangutana og unsa man gyud relihiyon na ang atong subayon aron ta makaabot didto sa kaharian sa langit sa atong makagagahom. Honest to goodness, Brother Amimita, no? Sa klaro lang gyud ang balaang kasulatan wa gyoy gitudlo nga maunang relihiyon na ang sudli, maunang relihiyon na ang subaya aron ka makaabot didto sa gingharian sa langit. Wala gyud.
Apan basin pa taga naa may kahigayunan uban basin pag naay inyo dinha nga makita o mabasa nga maunang relihiyon na atong sudlan o sundon subayon aron ta makaadtos kaharian sa langit sa atong makagagahom ug naa it-takes na dire. Pero ang tinuod pagkasulti dili manggod pinaagi sa relihiyon ang pagsulod sa gingharian sa langit. Tandaan nato na, dili pinaagi sa relihiyon ang tao makakaplag sa kaluwasan, kundili ang tao makakaplag sa kaluwasan ug maluwas siya pinaagi kang Kristo. Tuguti usa, Brother Amimita, nga ako ning basahon dinhi sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 9. Mauni ang gisulti ni Kristo, busa ingna hinuon niini pag-ampo, ahamahan namo nga anaa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Hain ang amahan naa sa langit, amahan namo nga anaa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Si Kristo ang nagtudlo niini nga matang sa pag-ampo o gitudlo pod ni Kristo nga ang amahan anaa sa langit. O tandaan nato na. Karon ang imong pangutana, Brother Amimita, nga unsa magyod relihiyon na o punduka ba ang subayon o sudlan sa tao aron siya makaabot sa kaharian sa langit sa atong makagagahom. Kung atong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sa Juan Kapitulo 14 versikulo 6, ingon niini ang gisulti, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Akong gibasa ganina ang gisulti ni Kristo bahin sa pag-ampo. Busa pag-ampo kamo sa ingon niini nga paagi, amahan namo nga anaa sa langit. Tandaan nato na, hain ang amahan naa sa langit. Dugangan nato ang gipamulong pa ni Kristo sa Juan 14:6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Period na. Busa dinhi ining pagkasultia, malinaw nga wa gyoy gihisgutan nga relihiyon. Mo babitaw na nga mag-ilog gyud ang tanan sa pag-angkon, sila'y insakto, sila'y tinuod, sila ang kamatuoran. Apan ang tinuod dinis Biblia wa gyoy gisulti dinhi nga kanang relihiyon na maisudli aron ka nga malangit. Ang gisguta dinhi, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Tandaan nato na. Wa mag-ingon nga kanang relihiyon na ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Ingon si Kristo, ako, mo na ang gisulti, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So unsa pa may imong ikalibog diha ni anang bahina aron ka nga makaadtos gingharian sa langit? Wala na. Nganuman gipasabot ni Kristo nga siya ang dalan, siya ang kamatuoran, siya ang kinabuhi. Nanusa pa may nawa na kulang diha kang Kristo? Kay siya man ang dalan, siya ang kamatuoran, o siya ang kinabuhi. Nya nag-ingon si Kristo, walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Hain ang amahan tuwas langit. Dili kagyod makaabot didto sa amahan kung dili moagi diha kang Kristo. So malinaw nga ang tao maluwas, ang tao makaabot sa gingharian sa langit, pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa amahan nga nas langit. Munang gisgutan sumala sa Mateo 7 kapitulo 7 versikulo 21. Ingon ni Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ana sa langit. Hain ang amahan naa sa langit. Sa unsa ang tao makasulod sa gingharian sa langit? Pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kumusta man karon? Nagsimba ka, nagampo ka, nangalagad gas Ginoo, o niya
naguna-huna ka man gyud pod nga ang imuhang pagpangalagad aron ka nga malangit, aron ka maluwas, pero kumusta man? Gisunod mo ba ang kabubuton sa amahan ni Kristo? Ingon ni Kristo, walay bisan kinsang makaadto sa amahan gawas nga kun siya moagi kanako. Pinaagi kang Kristo, makaabot ka sa gingharian sa langit, makaabot ka sa amahan, sa unsa nga punto nga ang tao gyud makaabot sa gingharian sa langit, sumala sa gipamulong ni Kristo. Mateo kapitulo 7 versikulo 21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Sa unsa, brother Amimita, makasulod ang tao dito sa gingharian sa langit, pinaagi sa pagtuman, pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Busa paning kamote, paninguhaa, og unsaon nimo pagkinabuhi nga masunod nimo ang kabubuton sa Dios, kay mag-unsa man lang na duna kay relihiyon, naa kay pagsimba, naa kay pagpangalagad, pero wala nimo sunda ang kabubuton sa amahan, unsaon man nimo pag-abot didto sa gingharian sa amahan nga naa sa langit. Nan karon kay dili man diay ang tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan naa sa langit. Ang pangutana karon, kabubuton na ba sa amahan nga langit nun ang imong gisunod? Basig ang kabubuton sa inyong leader. Unya si Kristo namulong, walay makaadto sa amahan, meaning way makaadto sa langit, kundili pinaagi kang Kristo. Karon, nag-ingon si Kristo nga dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan nga naa sa langit. Kinsa ang makaadto sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton. So brother Amimita, kanang imong pangutana napasabot na sa imo nga ang tao di ay ang iyang himuon pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa amahan kay siya maadto og langit. Magunsa man lang ang imong relihiyon, proud kay ka kunuhay mabasa sa Biblia, pero doktrina na hisgutan layo ra kayo, wa na. Ngan ray naa, mo mabitaw na nga daghan sa mga tao nga nangalagad si Ginoo, gibiyaan nilang ilang relihiyon, kay ang ilang pagunahuna sayop nimo adtog laing relihiyon ay gikan sa sayop adtog laing sayop. Ngano man, tungod kay wa man gihapon magsunod sa kabubuton sa amahan sa langit. Unya ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang pangutana karon, naa ka may pagampo, naa kay pagsimba, naa kay pagpangalagad sa Ginoo, imo bang gisunod ang kabubuton sa Dios? Ay aba siyempre 100% moingon kang oo. Pero naibaw ba gyud ka base sa Biblia ug unsay kabubuton sa Dios? Pamatian ninyo kay akong basahon dinhi sa Salmo kapitulo 40 bersikulo 8, mao ni ang gisulti matod pa dinhi. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong pagkabubuton o Dios ko. Ang imong kasuguan, mao ni English guta dinhi, ania sa akong kasing-kasing. Unsa di ay ning kabubuton sa Dios nga atong sundon tumanon? Ang kasuguan sa Dios. Pero ang dakong katingala mao nga sa walay pagduha-duha ug kukahadlok, moingon man nga wa tay labot ni anang pagtuman sa sugo. Kay dito ranas Israel. Pero klaro kayo, matinaw ang gihisgutan nga ang kabubuton sa Dios mao ang iyang mga kasuguan. Ang pangutana karon, naa ka ba sa pundok, naa ka ba sa sikta, naa ka ba sa grupo nga nagsunod sa kasuguan sa Dios? Kung wa ka gani magsunod, wa gani paniguro o gawas nganuman. Dili baya tanan nagampo nagsimba Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman unsaon man nimo ang pagkaluwas, unsaon man nimo ang pagkaabot sa gingharian sa langit kung wa nimo tumana og unsay kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Karon, tungod ni ana kining pamahiyaga gipulihan kini ba sa kanang gitawag og palos
palusot nga mga pangatarungan. Nganuman, ay naluwas naman ta pinaagi sa grasya. Ang gikinahanglan pagtuo, dili ang pagtuman sa kasuguan. Gibaliktad ba ang pagsabot sa tao sa yawa sa kamaturan? Gibaliktad sa yawa ang salabutan sa tao dihas kamaturan. Kung imo ning lantawon nga pinaagi lang sa pagtuo ang tao maluwas, insakto na. Pero klaruha pod na kay ang yawa nagtuo baya pod, unsa maning pagtuoha nga makaluwas sa tao. Kung atong tan-awon, Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunua wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Kanang pagtuo ba nga nagpabarog, nagtuman sa kasuguan, kanang pagtuuha mo'y makapamatarong sa tao, kanang pagtuuha maunay luwason sa manluluwas nga mao si Kristo. Busa pinaagi kang Kristo, pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoos, ang tao maluwas, ang tao makaabot sa gingharian sa langit. Ikaduhang Timoteo 3:15 nag-ingon, og nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Ang kaluwasan, ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon. Maong ningingon si Kristo, walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Busa, Brother Amimita, ang imong pangutan na hilabihan kanindot kayo nga nagdalag pagtulunan sa tanan nga mga naminaw bisan pa sa gagmay nga mga bata. Karon mga kaigsunan, ato pang palungtaron gyud. Diha sa pagtuman sa kabubuton sa Amahan, maumay kasiguruhan, nga makaadto tas gingharian sa langit. Kumusta man? Andam ka bang musunod diha sa Ginoo? Andam ka ba nga mo subay sa iyang pagbulutan, sa iyang kasuguan? Kay kung andam ka, mga kaigsuunan, kana mura og ingnon ta na lang nga dili kayo na danger ng bahina. Pero naay mga tao kutobras pag-angkon nga sila Kristohanon pero wa magsunod sa kasuguan sa Dios, wa magsunod sa kabubuton sa Dios, hinumdumi nga sa adlaw unya sa katapusan mga bigo unya sila. Mao na nga ang tao maluwas man pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ikaduhang Timoteo 3:15, atong himo ng pagtuo diha kang Kristo, pagtuo nga adunay pagsunod sa kasuguan. Kay ang Buhat Kapitulo 4 versikulo 12 gisulti, wala nay lain pangangalan ubos silong sa landong sa langit nga pinaagi niini maluwas kita. Busa pinaagi kang Kristo maluwas ta. Mobitaw nga nag-ingon si Kristo Juan 10:27, ang akong mga karniro nakaila kanako og sila nagasunod kanako. Oy, nagsunod man kang Kristo ang mga iya. Nan kay si Kristo nagtuman man sa kasuguan, sumala sa Mateo 5:17. Unya ang pangutana, gisunod ba nimo? Gituman ba nimo ang kasuguan? Basig wala. Nining panahon na mga kaigsunan, makasabot ka. Nganuman, seryosuha ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao ang taksanan, mao ang timbangan, mao ang sukdanan sa kamaturan ug dili kamaturan. Malinaw ang gisulti sa Biblia. Dili tanan mag-ingon Ginoo makasulod sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa mahanas langit. Busa hinaot pa nga ang tanang mga naminaw karon naa muturok muabot sa inyong hunahuna og kasing-kasing nga inyong sundon og tumanon ang kasuguan sa Dios, kay aron ta makasulod sa gingharian sa langit. Ingon ni Kristo, ang mga ako nagasunod kanako, Juan 10:27. Unya si Kristo nagtuman, nagsunod sa kasuguan, unya ang mga iya dili. Na kanang mga puntuha mga igsunan, nagkinhanglan sa lalom lapad og dako nga pagpamalandong, kay ang panahon nato karon talitapos na. Brother Amimita, salamat. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot og pagpatinaw aning mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat. Daghang salamat, Brother John. So ato ning basahon mga higala ang
nahipuno, nahidugang nakikuban nato karong gabiuna. Yan niya sila yung mga mensahe niya si Jeneth Gamayon Aliano Socurin. Taga-Iligan ko, pastor, pero ni ako sa Manila nagpuyo. Anak ko ni Giovanni Socurin, isa din siyang pastor. Okay, thank you kaayo, Jeneth, no? Gamayon, thank you kaayo sa imong pakiguban. Iligan dahil sila. Ito na muyo sa Maynila. Okay niya po si Brother Doming Bunukan. Good evening ninyo duha, ni Brad John, Brad Libby, og sa tanan nga nagsunod nining programa ha. Naminaw ta karon diri sa Bituon. Dan bantayan, salamat sa pagbasa, Brad Lib, God bless. Okay, salamat sa pagpray o paglab sa aton tulumanon. Brother Doming Bunukan. O niya po si Mike Tyson, watching from Virginia, Compostela, Cebu. Mga sir, thanks. Thank you. Salamat po kaayo, Brother Mike Tyson, no? Mayo niya po, Sister Imelda Galiaris. Mayong gabi, Brad John, ug Brad Libby, God bless kanatong tanan. So, thank you kay ma'am, ug maputon ako nakuha. Salamat kaayo. Okay, niapod si Brother Roland Neri Ginon. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome gihapon sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Metro Manila og mostly diha sa Cebu og Mindanao. Mangumusta lang ko sa akong pagumangkon diha sa Iligan City. Ani Charlie Ginon og akong sister-in-law si Mary Ginon sa Kauswagan, Lanao del Norte. God bless kaninyo. Salamat kaayo, Brother Roland Neri Ginon. Ni ato ning tanawan pa tani mga higala. Okay, ni asad si Brother Dodong of Tana. Brother John, Brother Libby, mayong evening sa inyong duha. Naminaw og nagtan-aw midiri sa Langob, Santa Fe. Salamat si Dodong Villa Carlos ni. Salamat kay Brother Dodong Villa Carlos, no, sa inyong pagtan-aw sa atong programa. Sa ni nga ikaw ni Badong ang murag ang kuan ni ex-barangay captain ni sa kananang Langob Kinatarkan. Dodong of Villa Carlos. Of Tana siguro niya, of Tana Villa Carlos. Amo ba? Ang iyang account, Dodong of Tana, ragibutang niya. Okay, ato ni lilion ng pikas. Ato ni tanawon mga nahidugang nag-love sa ato nga program. Ni Aster Gine Rama Fermin. Ni Apos Nunahan ni Monterde Punay. Brother Basilio Tero Notarion Junior. Ni Apod si Roselyn Mainit sa Germany. Okay, ato po nakita din si Jubilin Disabelye. Niya po Sherwin Orsal sa Mundo, Bourbon. Ato nakita si Brother Jeffrey Punay Miralias. Niya Jared Espelita Alcordo. Niya po si Dami Bachancela Anciano. Niya po si Rosalyn Polinio Laurinte. Dudong of Tana. Niya po si Roland Neri Ginon. At po nakita din si Sister Arlene Bulambaw Oliamot. Okay, thank you. Niya ato ni tanawon ang pikas mga higala. Okay. Niya si Brother Benjamin si Casis sa Manila ni. Napos Brother Elmudam Flores. Okay, mao ni ato mga nakita nga mga kaigsunan o makahigalaan nga naglantaw, nakig-uban nato karong kabihuna sa ato nga tulumanon. Okay. Ato ning tanawon mga higala ang ato sang
Niasad sila si Sister Mercedita Sumalinog. Salamat kay Sister Mercy. Nya good evening sa tanan nga taga Mabuli, no? Atong mga silingan diha. Silingan nato sa Mabuli niya. Good evening inyong tanan. Nya murag last gabi inaron nga serbisyo sa kamatayon ni Sister Helene Sayod, no? Murag si Brother Junior ron ang mag-service ugma ilubong mga higala diha sa Kadwawan Cemetery o niya serbisyo sa Seventh-day Adventist Church ugma sab alas 12 sa udto. Okay, niapod si thank you for watching Sir Matthew Anderson. Nag-send siya og heart. Thank you. God bless. Okay, Sir Matthew, thank you so much for viewing with us. Regards of you and your family, and also regards to Sir Jerome Patagnan. Okay, niapod si Mike Tyson. Mangutana ko, Brad John, Brad Libby, kaning stress usa ba kini kayawa. Salamat sa tubag. Usa ko ka Katolik. Ganahan ko sa inyong mga pulong makapagaan sa kaguol sa kinabuhi o problema. Yes, tinuod na Brad kanana ang Brad Mike Tyson, no? Mike Tyson, no? Kanana ang kuan kanang stress. Hinoon na may stress ka sa trabaho unya kanang itawag mental stress. Problema. Kanana ang mental stress, daghang kag problema ba, daghang kag gihuna-huna, mas stress pod ang imong hunahuna ana. Problema ka sa panimalay. Problema ka sa imong uyab. Mas stress una. Mao na adunay daghan nga kuan, adunay daghan ba nga mga mahimong inunta ginikanan, mahimong sukaranan sa stress nimo. Stress ka sa trabaho, stress ka sa imong mga gipanghuna-huna, pero kana ang solusyon ana naara gyud nimo. Ug mahitungod anang imong giingon nga makagaan gyud kung maminaw ka distong atong programa sa tinuod lang daghan sad gyud nagtestimonya mahitungod ni ana nga makanang mura og mawala ang ilahang mga problema. So it means nga ang pulong sa Ginoo ma-bless gyud ang tao. Nahinumdum ko sa imuhang kuan ato miaging gabi nga kay naa makas Compostela nga mukuan kag simbahan sa Seventh-day Adventist himuan kay aron imong makaplagan ang insakto og tinuod nga kagaan og kalipay sa kinabuhi. Salamat Brother Mike Tyson. Okay, moadto ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to paghanay, Brother John? Ang kuanggod ang iya magawang pangutana unsa magig kunong tinuhuan na ang atong subayon aron makaadto ta sa gingharian sa amahan. Okay, daghang kayo salamat no, nindot na nimo nga pangutana. Unsang tinuhuan na ang atong subayon aron makaadto ta sa ginharian sa langit. So ang pamaagi sa giingon sa balang kasulatan higala nga makaadto ta sa langit wagi lain. Kay matod pa ni Hesus sa Juan 14:6, ayon siya ako ang dalan, buot pasabot siya ang dalan paingon sa langit. Ako ang dalan, ako ang kamatuoran. So naa kang Kristo ang kamatuoran. Ako ang dalan, kamatuoran, naapod niya ang kinabuhi. Ingon siya, walay bisan kinsa nga makaadto sa akong amahan. Gawas kun pinaagi kanako. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kun pinaagi kanako. Ang gisultis Biblia, pinaagi ra kang Ginoong Hesukristo higala. So naghandom ta nga mo adto ta sa ginharian sa langit, mukuyog ta inigbalik ni Hesus. Atong buhaton, atong dawaton si Hesus. Sundo nato kay dalan man siya, buti pasabot nga musubay ta kang Hesus. Musubay tas mga pagtulunan ni Hesus. O niya kamatuoran man, so kung say iyang isulti, kamatuoran man na,
atong subayon aron sigurado gyud ta nga makaadto og langit mga higala. Onya sige Sos bitaw gipangutana siya sa usa ka religious leader. Pangulo ni siya, religious leader gud siya. Ang pangutana makita nimo sa nakasulat sa libro sa Luke chapter 18 anya sa verse 18 and 20. Okay. Ato ning basaw na unya dinhi ta magbasa sa version sa Biblia nga The Living Bible. Nindot kay pagka hanay dinhi sa The Living Bible. Ang atong Ginoo sa una gipangutana kun unsay buhaton sa tao aron siya makaadto sa langit. Atong basaw na sa Luke chapter 18 onya verse 18 and 20. Paminawa ako basahon. Nag-ingon si Jesus dinhi. Ingon ni sa 18. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa ka relihiyoso nga pangulo nangutana kaniya si Ginusos niya. Niini nga pangutana. Unsay pangutana? Paminaw pangutana. Good sir, what shall I do to get to heaven? Maayong magtutudlo unsa may akong buhaton aron ko makaadto sa langit. Naabay relihiyon ning gimensyon tubag ni Ginusos wa unsa may gisulti niya. Ingon siya dinhi sa bersikulo 20. But as to your question, ingon ninhi nga, you know what the 10 commandments say. Gitubag ni Ginusos bahin sa imong pangutana, nahibaw na ka. Kung unsay gisultis na po kasugo. Sa ato pag gustong maatog langit, nagtuo na magitong Ginusos, kaya ninduol ko niya, matinuho na to sa Ginusos, nangutan ako sa kubuhaton, Ginoo nga, makaadto ko sa langit. Ingos Ginusos nga, nahibaw ka unsay gisultis na po kasugo. Kanya yung sa din nga, don't commit adultery. Ayaw panapaw. Don't murder. Ayaw pagpatay. Don't steal. Ayaw pangawat. Don't lie. Ayaw pamakak. Honor your parents. Tahura ang imong ginikanan. And so on. Og uban pa. Uban pa. Sa ato pa, tumanon ang napuo kasugo di ay. Kisa may nagsulti anak, si Kristo mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang nagsulti ni ana nga ipatuman ang sugo, si Kristo nga gisulti ni Ginusos nga ako ang dalan. Huwag makaadto sa mahan gawas kon pinagi kanako. Siya ang kamatuoran. So kamatuoran ni higala ang gisulti ni Ginusos nga kung gusto tang muadtog langit tumanon ang sugo. Siya ay nagsulti ani namong unya kamatuoran gud siya. Busa tinuod ni di ni kaduha-duhaan ning pagkasulti higala. Samtang mituotan niya musunod ta dili kay musupak. Unya unsa may naa sa napulo kasugo. Mao man gi-recommend ni Jesus Christ. Muadto tang langit bantay ta sugo. Usas napulo kasugo nag-ingon ang Dios sa Exodo 23, dili ka magbaton og lain nga Dios at tubangan ako. Kay sa English, thou shall not have man no other gods before me. Sa ato pa, ang atong batunan sa atong kinabuhi nga Dios, ang Dios gyud taas langit. Gawas niya di na tamo ilaglain pa nga Dios. Kana nga Dios may atong huptan, atong batunan sa atong kinabuhi mahigala. Unsa man nga Dios? Kana nga Dios usa na ka Dios nga maglalalang. Munay primero sugos Ginoo, ayaw pagbaton og lain nga Dios. Ako ra gyud. Ikaduha,
dili ka magbuhat og bisan unsang kinulit nga larawan. Bisag tuan as langit, niya siyuta, nas katubigan, sa ilom sa yuta, dili mo iyukbo ang imong kauglayon kanila, og ayaw pagsimba kanila, kay ako usa ka Dios nga buguan. Muna ikaduhang sugo si Ginoo, gidid-an ta sa pagkulit og bisan unsang larawan, sa tuyo nga atong simbahon, atong alagaron, atong yukbuan mga higala. Nganong gidid-an man tas Ginoo? Tungod kay binuhat ramang gunag tao, unya musimba tas atong binuhat. Ang atong simbahon, ang Dios nga maoy magbubuhat nato. Dili kay magbuhat patag atong Dios, unya kita pa'y musimbas atong binuhat, labaw na tag-power kay sa atong gibuhat. Unya, kita pag musimbas atong binuhat, mo nang atong mabasa sa Pinadiyag 14, versikulo 7. Kahadloki ang Dios, o nagsulti diha, maoy simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. So ang Biblia nagtudlo nato nga ang atong simbahon kanang Dios nga magbubuhat, dili kay Dios nga binuhat, Dios nga magbubuhat sa langit sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa tubig. Kana nga Dios mahigala, usa na ka Dios nga buhi, maglalalang tag-iyas tanan nga mga butang. Muna'y ato sibahon, muna'y ikaduhang sugo. Pero ang tao, diskontento, masimba mas may binuhat, manulunda, musimbas mga balaang tao, himuan og larawan, na dako ng supak sa kabubuton si Ginoo. Himog larawan sa tuyo nga simbahon. Gikundim na sa number 1 o ikaduhang sugo si Ginoo. Gani gitawag nag Dios kay dili man na tinuod nga Dios, nagsimba tas Dios nga matuod, o niya simba po tas binuhat, matawag nag Dios. San Pedro nagpasimba bagos Pedro, wala sa buhat sis 25-26. Sa diha nga misulod si Pedro sa balay ni Cornelio, misugat si Cornelio, og miluhod sa atubangan ni Pedro, apan gitabangan siya ni Pedro pagpatindog, ayaw kog simbaha, kay tao lamang ako. Wa pa simba si Pedro. Pero sa dihang patay na si Pedro, ang tao naghimog larawan Pedro, o gisimba, wa na ginakabadlong, kay patay na mas Pedro. Sa buhi pa si Pedro, di gibadlong si Cornelio. Bisan pa man ganing manulunda sa Pinadayag Kapitulo 22, 8-9, si San Juan nga nakasimbas manulunda, gibadlong sa manulunda. Parihas rebeta, alagad kas Ginoo, ako pod alagad si Ginoo. Ang imong simbahon ang Dios nga magbubuhat. So bawal mo na ingon si Ginoo nga bantayan ang sugo. Una, ikaduhang sugo, ikatulo, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Ikaapat nga sugo sa Ginoo, Exodo 28 ngadto sa 11. Hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhata ing buluhaton, apan si kapito ka adlaw nga iya sa Sabado, dili ka maghimog bisan unsang buhat. Kay sa unom ka adlaw, gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta og ang tanan nga nanay ni, og mipahulay si kapito ka adlaw. Tungod dinhi gibindisyonan sa Dios ang adlaw sa Sabado og bisantos kaniya. So ikaapat nga sugo, sinapo ka sugo, bantayan ang adlaw ng Sabado higala. Kumusta man? Si Kristo man ka ang dalan paingon sa langit. Way makaadto samahan gawas kon pinagi niya. Nag-ingon siyang tumanon ang sugo, wa siya mayong lapason. Ikaapat nga sugo kay adlaw man Sabado, gituman ka nato ni. Unsaon na to pagkadangat kaha paingon sa langit kung atong gisupak-supak ang iyang mga sugo. Ikalimang sugo, versikulo 12, tahuro ng Ama o Ginahan, ang ikaunom dili magpatay, ikapito dili manapaw, ikawalo dili mangawat, ikasyam dili mamakak, ikanapulo dili maibog sa bisan unsas si katao. Mauni ang 10 Commandments
gitubag ni Kristo ni adtong usa ka reliyosong pangulo, unsay akong buhaton aron ko makasulod sa ginharian sa langit. Gitubag ni Kristo, nahibaw ka unsay gisulti sa dapo ka sugo. Nya hinsay-say ginusos og mga samples na po kasugo, isang uban pa. Sa ato patumanon, si ginusos wa magtudlo sa pagsupak, kundi nagtudlo siya sa pagtuman mga higala sa kasuguan. So nagtuo ka na sa Ginoo karon kang ginusos, eksakto na. Unya tuhoy, ang gisulti niyang ako ang dalan. Way makadto sa mahan gawas kon pinaagin ako. Subay tas dalan nga mao si Kristo og nag-ingon sa City 21 Mateo, dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo makasuod sa langit kundi ang nagtuman. Kisa nagsulti ana si Kristo ang dalan ug ang kamaturan. Mao'y nagsulti ngang makaadto sa langit ang matinumanon dili ang masinapakon. So ano man tay panahon ni si Dong Bob Ritoya. Good evening sa tanang viewers og sa mga host Dodong John og Dodong Leve. Okay, thank you kayo sa di pahingpit tapuson ni higala ang ato nga team song. Mga higala,